Hi mga katamsi, welcome to our mini vlog. This is your siksi sa una, tambok na karon, pero lamiun. Kani di ay na vlog mga katamsi is dugay na ni siya 1 month ago na kay katuning pag birthday ni sa ako ang anak ug sa ako ang magulang na si Manoy Larry. Kanang naka-blue mga katamsi mao na akong Manoy Larry, so ika 51 birthday na niya mga katamsi. Katong pagka July 7 na ika 51 birthday na to niya. So dungan jud na sila sa akong anak mga katamsi, pareho jud na sila birthday July 7. Naglimpyo na dai sila dira sa mga bantres mga katamsi, nag-ihaw dai mig bantres na po kabuok 20 unta ni kabuok mga katamsi, pero ang 5 kay para to sa birthday ni kuya kanang ni Duol. Birthday man niya ika July 11, then ang 5 pod is para sa birthday ni Kuko kay birthday man niya July 27. So daghan jud sila nag-birthday og July mga katamsi. Ang amo day gihanda dira mga katamsi is nagskabitche ko, ginagmay, minuto mga katamsi ba, then humba or adobo sa Tagalog, then nagkuan pod ko nagpansit, then nagspaghetti para sa mga bata ug hotdog para sa mga bata. So okay lang na mga katamsi, gamay ra taghanda, at least naa diba ug maayong lawas ang nag-birthday. Din kanang manok amo ko day na siya giafritada. So isa po day na sa amo ko tay giafritada ra na namutanan mga katamsi kay para wala na laing gastuon ba sa lamas. So mao din nga ako ang partner ng nagwapo kaayo ba. Galagko jud ko anang napalit na mga bantris mga katamsi ay kay wala jud siya ni dagko, bisag sakto siya sa kaon ba. De murahin noon siya kanang kuan baka nang bisayang manok. So galagko jud ko ay kay gamay jud siya bisag daghan kayong pagkaon among gibutang. So dira mga katamsi is nagiwahiwa nami sa mga lamas kay paraon niya inigluto is diretso na ba. Forever, I am left together. Lagi nong. Yo. Wah. Iba maganya ko pag-live. Kasamukan gyud ani ni Cookie TV oy. So dira mga katamsi is ila nagipanghiwa-hiwa ang mga manok, then ang kanang gilain nga gibutang sa plastic mga katamsi is para to sa birthday ni kuya, giapil lang niya og ihaw kay para ini birthday niya is dili na maglimpyo og manok ba, okay na siya diretso na lang luto. Then kitabangan na nila dira og hiwa-hiwa mga katamsi sila ni John Ray Vlog. Then pagkahuman mga katamsi is giwa-hiwa sa ako ang partner ang mga baboy og ila gitabangan ni Ponsing og ni Camel ni Nubing. Baboy de, karning baboy day mga katamsi, dili baboy kay buhi pa ng baboy di ba? Mauna na ang karning manok mga katamsi, ilan ang gibutang sa planggana kay hugasan kaman lutuon na siya. Di pagkaman mga katamsi is diri misam amo ang balay ang tindahan ng mga katamsi ha, kanang ako na lang na siya gitabunan dira og kanang habol kay para ara na lang mi mag-design og happy birthday mga katamsi. Ara na mo mabutang ang mga balon. So gitabangan day mi ni ana ni Ponsing og ni Aning og anaay pay bata dira anak ni sipin si kuan Jusrik. Apil siya og papaburot sa balon. Wala ba mo nahibong mga katamsi nang ako ang voice over karon is malumanay akong tingog ron, din wala nagkuha mga murag syagit. So hinay ra atong tingog karon mga katamsi, chill lang bagi try lang ni nako, then wal dili nako butangan siya og kanang audio effects mga katamsi ba kay para ma ninyo bang tinuod nako nga tingog mo na akong butangan siya og audio effects mga katamsi kay lainan jud ko sa akong tingog kay mura jud lucky. Nagistorya basta lain jud samot na jud kung pakantahon ko mga katamsi ay tingog mo lang mura jud kanding nga giloba mga katamsi. I-try good na ako butangan nato background music, ako ang kantahan ta mo ha, kantahan ta mo mga katamsi ha. Wait lang. Maybe this time in the long you will find, maybe now it's just a moment right here.
Huy, pakauwaw lang. So by the way mga katamsi is niabot na dahil nga akong gi-order nga ice cream. So ang flavor niya is mango. O kita naman yun nga ninyo. Di ba kamo na mga katamsi is humanagluto ang uban mga putahe. So mao pa na ang putahe nga amo ang gibutang tira kahit maghukad pa mi mga katamsi oy. So mao pa na ang among nakuan dira is cabbage, bihon, din spaghetti, din ana dira ang hotdog. Silang kuwang na lang ana is yung ginagmay o gang katong sabi kong bra ha. Aw na ang ginagmay, spaghetti. Kung ang manok di is wala pa namo mahukad mga katamsi. Then nag-ready na mi dira gikuha na namo ang cake kay magkanta na mi dira og happy birthday. Go. Happy birthday to you. Happy birthday. Why manok? Why manok? Why manok? Why manok? Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, duha. Hala. 1, 2, 3, go! Yeah! Ali, ipapira ni Manoy. Ipapira. Manikik. Wata, ato na niyo na mapusa ha? Mapusa ha, dili ba sabog? Awa, picture na kanan. Hoy, mga pusa. Ang height pa, mga pusa. Dali, oy. Dali yan. Picture nga. May allergic ka sa. Dali nan. Dali ka buhanan. Dali. Dali. Lang kuya. Lang kuya wala. Dali. Pitsaon si ba kay birthday na ko. Dali ba? Iya, magpa-picture na lang dira da. Kota nak. Gipicture na, gipicture. Video ni akon. Ikaw kuan ni. Asa video ni akon? Ika picture. Picture ay. Ika picture mo cellphone. Picture ay, kuya. Live ini. Daot. Uy, ari gani. Kari. Sus, naglalis pa sa magpicture. So amo na din nagipalinya dira ang mga bata mga katamsi kay amo na sila unahon og pagkaon kay paraon nga sa mga dagko dili na magsirok-sirok mga katamsi ba dili na masamok. So medyo daghan jud mga bata diri mga katamsi kay medyo daghan jud mi og bisita diri mga katamsi pero puro ra ni mga kaliwat namo. Junior, asa ikaw sa mga kayo daw? Ari si Aning, ari si Doring. Ang mga naong, ang mga nasiro. Gawa sila ka ba magaudi oy? Sa vlog ini kung sa... Oh, di mo naman naog. Bye! Ano yung kasi? Ano? Amo ni diri kutob ang linyas puza. Sige dito na.